Nagpahibalo ang lokal nga kagamhanan sa General Santos City nga temporaryong suspendihon ang tanang face-to-face classes sa tanang level sa mga pribado o pampublikong tuwaan karong adlaw October 13 hangtod ugma October 14, 2025. Ang maong lakang gibase sa rekomendasyon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office human sa linog nga nahitabo sa syudad og sa mga sunod-sunod nga mga aftershocks nga nasinati sa miaging adlaw. Ang tuyo sa suspensyon maong paghatag og igong panahon alang sa hugot og hapsay nga inspeksyon sa tanang school buildings aron pod masiguro nga luwas kini gamiton pagbalik sa mga magtutunga ug magtutudlo. Ang mga technical team ipakatap aron tan-awon ang kondisyon sa estruktura sa mga tungaan, lakip ang mga classroom, covered court, laboratories ug uban pang pasilidad. Apilusab sa gilantaw sa LGU ang kaayong pangisip ug emotional nga kahimtang sa mga estudyante, magtutudlo ug non-teaching personnel. Gibot siya usab sa lokal nga kagamhanan nga matagaan nila og panahon aron makabawi, makapahuway ug makabati og kahupayan human sa kasinatian sa linog. Gidasig usab ang mga tungaan nga magpatuman og alternative way sa pagtudlo kung mahimo sama sa asynchronous, online learning o blended learning aron dili kaayo madugay ang academic calendar ug mapadayon ang edukasyon sa mga estudyante. Sa karon padayon ang pagbantay sa kahimtang sa dakbayan ug ang LGU mo pagawas og dugang nga mga pahibalo ug lakang base sa kahimtang sa panahon ug sa epekto sa linog. Ginaawag ang tanan nga magpabiling alerto, dili magpakatag og dili tinuod nga impormasyon ug musalig lamang sa opisyal nga mga pahibalo gikan sa mga awtorisadong ahensya sa gobyerno. Mao kanang report gikan sa patrol kini si Bombo Marcabanos para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo!